Nobena para ni Señor San Vicente Ferrer. Mori ka Espiritu Santo, punon mo sa imong grasya ang mga kasing-kasing sa mga binunyagan o dagkutan mo maklag nila sa kalasimong gugma. Ikaw ang nagatigom sa mga tao sa pag-iusa sa pagtusa nagkalain-lain nga pinulungan. Pag-ampo sa adlang talang sakop sa nobena, ipakanaog mo ang imong espiritu o ang tanan mahimo o pagabag-ohon mo ang dagway sa yuta. Diyos ko, nga gitudloan mo makasing-kasing sa bunyagan sa kahig sa Espiritu Santo. Tugutan mo kami pagtunong namo ang angay sa iyong Espiritu ug magalipay kami sa gihapon sa himay-gilikan kaniya tungod kay Jesucristo nga mga Amen. Pag-ampo nga igaandam sa makasing-kasing tanga pangadyon sa tanang adlaw sa nobena. Mapuangoro nga Diyos ug Amahan sa makaluoy. May balik na ko kaning mga may nulusulan sa pagpamulong may numusar ka mausikon. O Amahan ko, dili ako takos nga paggalan nga anak mo, kay nakasalaman ko sa tubangan sa langit sa tubangan mo. O pagkadako sa kalaot ko, pagkadako o kadangan sa mga sala nga nabuhat. Nabuhi man ako sa kalibutan ng walay Diyos. Wala ko mag-alagad kanimo, wala gani manindom kanimo. Og labot pala wala ko ibuhat nga mga maayo kundi lang ng mga sala. Ikaw hinagaliman ka na kumingon sa usa ka na kay gugma. Ang mga pagkadautan ko nagkatiyabaw batok ka na kapakabungol. Akong kabuton nga batok ka nimo nakadakusab. Gipian ko ikaw Diyos ko, kipalabi ko ang kalipay kalibutanon. Og tungod kanila na wala kasong kasing-kasing. Nagugma ikaw ka na ko og Ginoo na bisa kinabuhi mo ka namatay ka tungod sa kalag ko. Nan umanubos ko, unsay igabayad ko yun kadagan sumakasak kaluoy. Buot unta ako nga matay sa kasakit tungod sa pagpakasala kanimo. Dugmo kon mo ginukasing kaso sa kamutod ka paginulsol. Karon maagas mga mata ko mga luha nga igo ikapang hugas sa kalag ko sa mambuling tanan sala. Panghilak ka mo mga mata ko, panghilak sa ulay-paulay. Hatagi ako Ginoo sa hibalo nga ikaila ko kanimo sa bot sa pagimang kanimo sa gihapon. Tungod sa mga luha nga miagas ug sa dugo nga giula sa krus sa matamis kong Hesus. Amen. Pag-ampo nga iganda, pag-ampo nga ikapangayo sa paghigugma sa Diyos nobena, kinabagam sa tanan Diyos nga walay sinog na katapusan sa kaloy gugma mo, kisigaan mo ang kasing-kasing na San Vicente Ferrer nga manlaban ko, nga nahupot sa ingo nga dako nga pagsiga, nagatingwa sa siya sa uyang mo nakaingon siya, Diyutay makabulasi gidawin na apostol, nang may kukan mo ginutong sa panungdan ni ining nilong sirapin, nga ipasiga mo sa kasing-kasing kung sa kabitang kalayo, sa riton sa Diyos ng bugma, na ikapasi pala sa butang kalibutanon, karo ikaw lamang pagapanghopoy ko o paghiaguman ko sa masalangit. Amen. Pangadyo, tulog ka manamo, tulog ka maghimaya ka Maria, og tulog ka himaya samahan, og mga muyo ang tagsa-tagsa sa iyang kaugalingon, kang San Vicente Ferrer sa kaluoy, magitinguha niya ni ining novena. Pag-ampo sa adlaw tanan nga sakop sa novena. May gugmahon uyamot nga mahan og manlalaban sa mga maglipay sa mga tao nga madibusyon kaniya. Nga tungod sa kayo nila, nagduaw ikaw kanagikan sa langit. Ikuha mo ako sige pangay ko kanimong novena. Nagaampo ako kanimong santos ko, nga tungod sa pag-uswag sa bagtuan ng mga santos. Nga tungod sa pagdait sa mga Kristiyanos, tungod sa pagkalaglag sa mabisyo o pagtubo sa mga bertudes, tungod sa mga kinahanglan nating lungsod, og tungod sa mga kalakmo sa purgatorio, og tungod kanako sa Diyos ko muri pangayoon ko ang angay unta kanako sa labing dakong dungog ug himaya sa Diyos o kanimo.
ampo nga gipangadyo ni San Vicente nga ikadangat sa mayong kamatayon sa adlaw tanan sakop sa nobena. Kaluoy nga gipangayo kanimo Dios ko patalingogi ang mapuangor nga pag-ampo ko kay Ginoo. Kay ang kalag ko na sakit ug maluya kaayo nga ni hapit na mawala ang birthdays. Kaluy ako Ginoo. Kay nagatawag ako kay akong gidumtan ang mga sala nga nagtinga aron sakpon ako sa katuran mo. Nadlok akong nangurog ang tibok kong lawas, kaluoy ko Dios ko. Ingon sa kadako sa pagpuagon mo, kaluoy ko Dios ko. Kay gidasmangan ako sa mga yawa, miskul sila kanako ug natintas tibok nga adlaw, kaluoy ako Ginoo kay nagatawag ako nimong adlaw-adlaw. Paglipayon mo ang kalag sa ulipon mo kung nagatingwa ang kasing-kasing ko sa pagtuman sa mabuot nga mga maayo. Gloria samahan sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo. Mayong sinugdan karos gapon sa mga katuigan amin. Ginoo kong Hesukristo nga kutob nga nakanimo. But ikaw God nga palangit ang mga taong tanan. Ug dili mahimo nga pangayon ikaw sa maligon nga paglaom sa pagdagat sa imong kaluoy. Kay ikaw God nga mengon sa ligong uywat nga wabak. Ang tanan nga pangayon ninyo sa ngalan ko nga dos man ko itod kaninyo. Nangamayo ako kanong santos mong ngalan. Tungtong sa panundan sa uli ko na San Vicente Ferrer nga sa katapusan nga pagbalik ko sa kinabuhi ko sa mga say nga pagpamulong o badayag nga tingog o susara kong kasakit o paghinulos-sulos sa mga sala ko o sa kuwing pagtuo o sa kamaligon mo yung paglaom o sa kahingpit nga gugma aron sa usa ka olimpiting kasing-kasing makaingon unta ako Ginoo sa makamot mo, itugian kong akong kalag kay ikaw na daygon og mahimayon sa mga tuig sa katuigatanan. Amen. Mga milagros, sa siyudad sa Balansa, si Jaime Lombard na sakit sa makusog uyamot nga hinanat nga gikan sa dakong kainit. Minghupong ang tutunan niya sa dapit sa sulod. Tungod ni gidhiran siya lamang sa lana kay dili siya makahimo sa pagkalat sa biyatiko. Nagampo siya kang San Vicente og sa pagkatungang gabi. Nagpakita sa San Vicente kanya umiingon, mubangon ka kay maayo ka na. Sa lungsod sa Taulada nagi ang duha ka muro sa atubangan sa laraw ni San Vicente. O ang usa mikwa siyang kaluoy buksan ang ulo niya apan gingon siya siyang kauban unsay hinungdan ng pagtahod mo. Diha mibayad siya kay sakit gisagpa siya sa ingon na kusog nga pagsagpa nga wala gyud makita kung kinsa o nganong gisagpa siya ginatang sunamatay. Sa siyudad sa Valencia, si Teodora Suarez nahulog og nabakol ang iyang paa og sa nadugay nabuktot siya sa dughan og pagkatapos minghupong ang tibok nga lawas niya sa lusa sa 5 ka tuig siyang pakasakit. Nakadungog siya sa kutob sa hidaanan nga moagi ang prosesyon ni San Vicente. Nagsaad siya usa ka nila sa tuglan siya sa ng pagkaayo. Sual kapit ni Mores nakainom sa tubig ng milarong mahugaw. Nahupong siya ang milakuyang tiyan. Nabot sa tuhod niya. Ang iyang tutunan natupong na sa pagdako sa abagan niya. Nadugay siya sa iya na ingon-ining pagkabutanga. Ug napulo og 5 ka bulan ning wala pa siya makita og kaayuhan sa kinadman sa mga manambal og sa pagdako uyamot sa kaluan og 4 ka adlaw. Wala siya kanong wala inom o wala makahibalo o kalibutan tungkol sa kasakit. Isod ang iyang amahan sa lungsod sa pagtamong sa iyang kamatayon. Og miingon kaniya, anak ko, but ba ikaw yampo kang San Vicente? Dahil bukang yung matamitando siya. Nagaampo sila sa santo o mibuto ang tiyan. Dagang tubig o dugo nga mahugaw ang ligula o kapituan kabato nga ingon kadako sa bukaw sa itlog. Usulayan nga tambal na siya. Ang usa ka ulitaw nga ginarugubin, ni
sakit sa kasing-kasing sa masusog kaayo. Kay usa kay pagasulan siya sa makatulo sa kadlaw, giampo siya sa makauban niya kang San Vicente ug gikan niya wala niya siya sulit ipag-usab. Pag-ampo sa ikatulong adlaw nga ikapangayo sa pagpaubos. Kinumagawom sa tanan Dios nga walay sinugdan o katapusan. Nakapuno ka sa makalag nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer ug bisan paniini gibuhat mo ingon sa mapabsanon sa wala siya mapabsanon nga wala siya magpalabi sa mga pagdaig nga kalibutanon. Wala usab siya pag-ubsi sa buot tungo sa mga pagdumot, mga paglibak o mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ko kanimo ginutos panungdan ining imong apostoles nga may muunta usab ako ingon sa mabsanon sa mga kayuhan ug sa mga kadautan nga di ako magpalabis mga maayong palad nga yutan-on kay aron sa pag-ila nga abugman ako ug kini akong pagpaubos makalugos daw ingon tas makamot mong Diyos nun. Sa pag-uswag ka nako kutob sa paghimay sa langit. Amen. Ikatulong bahin, mga kapuslanan o kabudayan sa iyang pagwali nga inapostoles. Gingala ni San Pablo ang santos nga pulong sa Dios ug espada sa dura ka suwab. Busa gani kinahanglan nga ang mga magwali may mo silang makinaadmanon sa mga pagtulunan nga santos ug mati numanon sa hingpit nga batasan aron pagpaawat sa uban nga mga tao. Sa tungod niini mingon si San Juan Crisostomo, ang tao nga dautan og kinabuhi makuli nga maayo. Gibat sa Dios si Vicente nga apostol ug bisan ginganan siya nining kalibutan ug santong malipayon. Ug bisan giingon nga wala siya magbatswap daghan mga penitensya, gipakita karon nga gilanggikit niya ang pagkalipay sa pagsakit sa lawas niya. Kutob sa pagsulod niya sa kapara ni Santo Domingo, wala siya bukaon sa bisan unsang karni hasta nga miabot na ang sakit nga kamatian niya. Ngani aron makaon siya nitong iyang pagkasakit bisan sinugo sa manambal kinahanglan nga pagainom siyang kaduli-karni kundi isda nga matangbo. Nagpuasa siya og kapatan katuig nga kanunay ug sulay lapas, wala siya mapalit sa karabuntag ug wala makatilaw sa bisan kalanon sa gabi kundi ugaling mga pila ka buok nga dahon nga kinilaw ug utan nga ginalagdag tsugas ug tagsara kaayo nga kun daw pagabuton sa dakong kainit ug kahago ug tagura ka adlaw ug tagsa ka semana. Wala siya makaon og lain gawas sa diutay nga tinapay tubig. Sa ilang tanan naghampak siya sa iyang lawas sa mapintas nga paghampak. Ang magahing sa loob mo ang hidanan niya ug giunahan niya usa ka bato nga libro nga sulat. Isakit niya sa kanay ang maong lawas niya sa puthaw nga matalinis kaayo. Sa pag-adto niya sa kalungsuran naggalakaw siya gihapon gawas lang sa dulos sa nasa katapon sa iyang kinabuhi. Nga nagakabayo siya sa usa ka mananap nga ginagkomento tungod kay mo usa ka sa usa ka paa niya. Sa mga kadalan nagpapangadji siya sa mga tao sa rosaryo ug sa letanya sa Santissima Virgen ug daghan pang mga pangadjion ug pag-ampo. Ug ginila makurang sa dakong kalipay nga gipakita sa mga mulupyo sa kalungsuran nga giadtuan niya nga nadugat kaniya sa krus ug palyo ug usay usab gitagbo siya sa porsyon nga daguan ug sa pag-adto niya sa lungsod nga ginapuy-an sa mga hari sa Aragon nga si Dr. Martin Fernando, ang maong mga hari nga inubanan sa daghang tao sa ginarian nadugat kaniya. Ang pagkareliyoso, pagkatarong og pagkamampo niya wala mingon sa kumbento ug sa mga kalungsuran ug nakatuman gihapon sa mga tumunon nga tanan sa iyang pagkabari. Ang buhat niya sa adlaw tanan mo kini sa kadlawon magamisas ug kantada ug uban ang mga organo ug matulungon sa mga musiko nga nagsulod kaniya ug sa pagpamisa gihapon. Pagpumisa niya giagasan siya gihapon sa daghan ng mga luha.
Sa tapos ang misa, nagawali siya sa haduol sa 3 ka oras nga wala mobati o kakapoy ang mga tao nga nagpatalingog kaniya. Human na ang wali, nagabagting sa pagbuhat o mga milagros ug nadugay siya og tungha sa oras sa pagtabang ug pagbiya sa di maisip nga mga taong nag-atang. Ang ubang oras sa adlaw gisagulan niya sa pagkumpisal ug pagampo ug usahay magwali siya sa makatulo sa kaadlaw. Mga di siya sa pangadyon nga Diyos niya magalugayon. Gihusay niya ang mga pagbingkil-bingkil sa kabuton sa mga tao ug gikan sa matamis ug maluwong pagtambag niya nagamigo ang mga kaaway nga nagdumot. Sa lungsod sa Valencia gihusay niya ang usa ka away nga dugoon kaayo. Kapin sa 5,000 ka tawo nga mabuno sa hapon. Ang tanan maghampak sa ilang nawas. Usay nagpaot kaniya ang 500 ka tawo nga naghampak sa kagulilang nawas. Kining pagpinitensya nahimo niadtong panahona nga batasan o nga tungod niini sa pag-abot ni Vicente sa usa ka lungsod sa diin ginabaligya sa mga komersyante sa ilang mga tindahan sa kadaygan ng mga sipilas kay igahampak. Ang pagkatulog niya habo kayo ang pagkatulog niya habo kayo og makadiyot kay mga di siya sa malinis sa tunga sa gabi og labot pa niini. Masubsob siya mga Diyos sa tanan nga nahamutang sa pangadyon sa mga pari sa tibok nga rosaryo ni Maria Santísima ug sa uban pa mga pagampo nga gidibusyon niya og ingon niini. Kutob sa kadlawon moray buhat niya ang pagbasa, pag-istoryo og pagampo og niining mga libang gikalawat niya nga gikan sa langit. Ug ingon sa nagpuyo siya sa taliwala sa dili maisip nga mga sulo nga espirituhanon nga dinagkutan. Nining dili ka pananggit nga kahago nagasuro siya sa kaluhaan og siyam ka ginharian. Nagwali siya kapin sa kaluhaan kalibok ka wali ug mo ang nahaunang pagwali nga nagasugod sa dirigon nga batasan sa silugdan sa mga wali sa Baghimay ka Maria. Nagwali siya sa pinulungan niya nga Valenciano ug bisan nag-inlain ang mga pinulungan nga sa mga tao nga nagpatilhog kaniya. Ang tagsa-tagsa nakadog kaniya sa iyang kaugaling nga pinulungan. Sa makadaghan gisulong siya nga pinurong-purongan sa mga sugang langitnan ug sa masubsob hintanaon siya nga libutan sa mga angeles ug usay na dayagman usab nga tinambungan siya sa Espiritu Santo. Sa magwali siya ang tingog niya madungog kutob sa kapin sa 4 o 8 ka oras nga pagalaktan nga kalayon ug usay usab magwali siya Valencia og madungog ang tingog niya sa siyudad sa Alcante nga halayo og kapin sa kalaan ka oras nga pagalakton ug ingon sa pulo ni Padre Maestro Micon ang mga masakiton mga bakol o mga kauban nga niya sa pagpanahog kaniya. Nasad sila sa magpagol ni Vicente bisan nagapuyo sila sa kapin sa 4 ka oras nga pagalakton nga gilayon. Ang katamis sa iyang mga pulong sa pagwali niya daw nagadasig sa mga tao nga nagpatalinghog kaniya aron managkuyog kaniya ug sa ingon niini ginumtan siya sa 5 ka tawo ug sakop kaniya daghan nga mga pari sa nagkalailaing mga kaparian. Usahay ginumtan siya sa 3 ug sa 6,000 ka tawo sa mga kahimtang nga tanan. Ug takos nga pagtimaan nga bisan na nagkuyog kaniya ang mga lalaki o babae nga sakot. Wala makita bisan unsang iskandalo. Sala nga malaksot nga buhat og dautan nga ehemplo ug pag-awaton sa mga kauban niya. Silang tanang ipakaon ni Vicente sa iya lamang pagbenisyon. Ang pagpanalangin niya nagapadaghan sa makalaon sa matag adlaw ug nagpadako sa mga kategoyon sa mga tawo nga nagpapit sa balay sa matuod nga gugma sa mga kuyog niya. Sa usa ka adlaw may 3,000 ka tawo nga nagdulot kaniya ug moray kalan-on nila ang napulo og 5 ka buok nga tinapay ug
usa ka sarong nga suka. Gipan lang yan Vicente og nabusog sa tanan. Nagainom sa suka nga nangahimong nga bino sa ilang pag-inom. Ug dito pa nabilin sa mga tinapay ug bino. Sa lungsod sa Villalonga nagapanalangin sa usa ka sarong nga bino. Nag-inom ang mga kauban niyang tanan ug ang saliniya gibaton ni Vicente sa mga masiton. Ang tanan nakainom na tangtang sa masakit nga gibati nila. Kung bisan nagamit ka ng bino nga hinatag usol ay hikahikaw, wala marot kutob sa ikanapulo ka tuig. Kini gipamatuod sa usa ka obispo sa mga pagsusi nga gibuhat niya sa Roma aron ipamantala sa Santo Papa ang pagkasantos niya. Ang kapusdaran sa iyang pagwalay dako uyamot nga di gid ikaasoy. Sa ikaduha ka adlaw sa pagwali niya sa usa ka lungsod nga nanaglakat ang mga tawo sa kadalan nga masulubon kayo. Maluspad puno sa kaygot og kakulba og maingon nga hiabutan na sila sa adlaw nga gisugdan sa pakumsos kalibutan. Ang uban nagatan-aw nagtuon sa kadaghan sa ilang mga sala. Ang uban na nag-atang kutob sa tuwang labi sa dapit nga walihan ni Vicente aron makailog sila sa duol sa walihan bisan nagawali siya sa mga wasawang o mga kabanuan. Usahay, maabot ang isip sa mga tao nga mamati kaniya sa kapitan o kaulan kalibo. Ug doon sa ilang paghigugma o pagtahod kang San Vicente, sila magtapok-tapok kung manag-ilog sa paglog sa makamot niya o mag-abis o ditay nga tinabas siyang besti. Nahimo nga kinahanglan nga pagbuhaton nila sa usa ka dako nga ingon sa kahon-kahon nga kahoy. Serpdan siya sa iyang paglakaw ug niadto magabuklad ang mga tao sa ilang mga bisti aron maipatumban niya og mga bisti aron maipatumban niya ug kining buhatan mo ikalipay nila agi kahidlaw og Hanop Santo. Ang tao nga mangil adug batasan ning walay kadok sa Dios, ang mga babae nga malaw-ay nga na nagpatigayon sa ilang lawas sa kadayganan kay nakuan sa kaulaw sa paghikalimot sa ilang pagka-Kristiyanos. Ang mga kawatan sa mga kadalanan ug mga mamuno nga gipabalik niya sa Ginoo kapin ka usa ka gatos ka og kapatan kalibo. Guba niya og gilaglag mga katilingban sa mga irihis ug daghan kaayo kaninanagan uyamot sa mga tulan nga sa relihiyon sa Kristo nga ginasupak nila nga daan. Ang isip sa mga Hudiyos nga ipabalik niya sa matuod nga relihiyon sa Espanya ug sa uban pang mga ginharian mulawaw ka sa kagatos ug kaluan kalibo. Ingon man usab gipabalik niya sa Dios ang napulo kalibo ka mga moro sa yuta nga sakop sa ginharian sa Aragon ug daghan usab kaayo sa ginharian sa Castilla. Ug aron kitang tanan masad og makasala kadto magpatalhog sa iyang walay nga mag-usab siyang batasan. Igo nga himbaluan tanga sa pagwali niya sa siyudad sa Tolosa sa pagpamulong niya nilamang mga pulong. Mamangon ka mo mga monatay ug umari ka mo pagtambong sa pahukom. Napugdaw og napukan sa yuta ang katluan kalibong mga tao ug kining katingilan nga milagro giusab niya sa makatulo. Sa laktod nga sulti makaila sa makaposlaran sa wali ni Vicente ang tao nga makinadmanon kayos pagpamulong niya. Ang mga sala umabisyo nga tanawala sa mga kalungsuran nga gitumban ni Vicente og pagkaingon nga nausab ang katuigan sa apostoles ug sa mga apostoles ug ang mga tawo nga tanan nga nagpakadungog sa mga wali niya nag-angkon sa unahuna ug sa kasing-kasing sa Kristiyanos nga nanghiuna sa bag-o pa nga gipatinog ni Hesukristo ang iglesia niya. Gosos, kay mag-alam po ka nga tinud-og manlaban ka manamo, kami besen di sa sigampo kami kanyang managlaom. Ang berin mo si San Juan Evangelista sa solapangani mataw ka, kanamo daan simisad sa pagkatao mga bulahan, ug sa kalipay ginabado sa kalipahimeng dako. Kami besen di sa sigamon maglaom. Nataw ka nga katinas pag milagro maalam ka, nabuti ka sa nga transukot kagamhanan, ug nahadlok man ang impiernos ng maligdong. Kami bisin din sa lusik mulaom.
Sa siyam kating edad gibasa kabatan ni mga saksi nga dagasang tamo grasya ug nagtuod kining milagro nga higala dayan ni Hesus. Kami bisin sa zig amon laom ni Santo Domingo giduaw ka sa besti nga sagroniya nahimo kang tumong ug sama so kanimo nagiwang ginganan kani Kristo nga apostol ug mag-unang matuon. Kami bisin sa zig amon laom daghan uyamot nga hudos ang ipabalik mo sa Diyos ulo kalabang moros gibuhat mo sa Kristiyanos irehis dili mesib gud ang ginakabing mo Kristo. Kami bisente sa dasig among lahom ingon ikaw anghel nga langit no nagwali ka sa balansyano o nagkalainan nga nasyon nagkasabot sa pamunumeteng laon tama Kristiyanos pagtanaw ning losero. Kami bisente sa dasig among lahom ang usa ka buwang nakapatay siya nga nakayaman gawnahon na nga pagkakaroon ta niya giluto niya tinadadag buhi uli mo kaniya. Kami bisin sa dasig amon maglaom kapin sa 3,000 taso detay nga pan gibusog ngunay ng milagros gibutang mo pagkasanta sa dako busa Bisintina amigos mong adunanong mo. Kami bisin sa dasig amon nga anghel ka imong gisayang usa ka tawo minatay bisan ning matud nga patay ang gisugo mong gisumay sa kinabet niya gibalik mo sa sunod na tempo. Kami bisin sa dasig amon nagawali ang imong larawan sa dughang tagon simana ug daghang tao rigos mga subok kasalanan mga sala nagkadutay ug ang paglamay bakakon. Kami bisin sa dasig amon sa pagmilagro nagabagting kag mataw mga luwes makasakit nga daghan tanan magibang sakit sa silot itambala sa pagtambong. Kami bisin sa dasig amon ang mama ang buta ag bakol ang pi ang tangobol kitambalan mo ang mebo sa paglastel mo sa paghadlok sa tiil mong santos ngani ang mao nga punuan mo ikaw gud ang gipamilagro. Kami bisin sa dasig amon maglaom manabangkas mag-alanak ingon masali makag-anak pagkuhan mo sa kabilingan aron dayon may munginhan ang pobres nga makulongol gibutang kabusto dato. Kami bisin sa dasig ampo kun maglaom minatek up at ana uno magipanggawas mo sa lubong kay gibo mo sa labag usab sa libutan giuli mo ukay nawala sa ngalan mo ang lalang sabitin nga maitom. Kami bisin sa dasig amon maglaom ang usa ka umol nga dugo sa likas magitungtong o gilon-gilon nahimo sa kabata nga mahindot. Moro sab ang hitabo sa anak o sa kabaliro. Kami bisin sa dasig amon laom doktor man anghel og propeta pero po sa gingalan lipat mo paglabas madibutos mo transpagpa nga mo inanos pagtabang sa kamatayon. Kami bisin sa dasig amon laom kay mag-alam po kat malaban ka manamo. Kami bisin sa dasig ampo kami kaning naglaom antipuna tabangan mo kami san bisining walog nga luhano ihatod mo kami kang Kristo sa dalang pagkalaktan mo igampo mo kami aman nga si San Vicente aron mahimo kami takos makadangas sa mga gisarin sa Kristo. Pagampo Diyos nga naloy ka sa daghan nga mataros mo nagpakaila sa ngalan mo gikan sa katingalan nga paglasam sinding hulipon mo tugutan mo kami nga may muunta nga bols kamo sa langit sa Kristo Ginoo mo nga gibalod niya mo nis kalibutan sa pahukom kanamo. Amen. Ani ang Salmo 27 nga gisugdan ni musun nga pulong biti omnes qui timnay Dominum pag-amos pagdaig ang Ginoo kay og kalawasan ko busa wala ako'y kadlokan ang Ginoo mao akong nalangpanan viti omnes qui timnay Dominum kun sulungon sa mga taong dautan o sulan pagpatay ang mga kaaway ko mahidamag umakpukan viti omnes qui timnay Dominum bisag libutan akong tibok kasundalohan ni kumarisang bisag has magan ako nila mosadgip sa Dios biti omnes qui timnay Dominum usa lamang kabutang gipangay ko sa Ginoo nga makapugas siyang balas tibok kong kinabas pagpalandong sa pagpalandong sa iyang kaayo og sa pagpakikuban kanila siyang templo biti omnes qui timnay Dominum pag-amos pag panalipin ako ng panahon sa kasamok bantayan ako niya diha sa iyang templo og ipahimutang ako na sabog nga bato aron malayo sa kadutan biti omnes qui timnay Dominum busa mabunto ko akong makaaway naglibot ka na ko uban masinggit sa kalipay maghalalog na napse na sang templo aton ko dagon Ginoo viti omnes qui timnay Dominum viti omnes qui timnay Dominum pamataya intan ako ini Ginoo inig sangpit ko kanimo kaluyog tubag ako viti omnes qui timnay Dominum
Silang mingon kadulog simba ako, mitubag ako mo dulaw ko nimo. Viti omnes quid vinum. Ayaw paglikay ka na ko, ayaw kusukan ako, ayaw isali ko ang imong sulon, ikaw ang katabang ko. Ayaw ko be og pasad o sumulawas. Viti omnes quid vinum. Bisan pag isalikoy ko sa guman og inahan ati manon ako sa Ginoo, viti omnes quid vinum. Tudloy ako Ginoo sa pabuhat mo kanako og toltoli ako sa ganan layo sa kadautan kay daghan og makaaway. Viti omnes quid vinum. Ayaw ako itugan sa akong makaaway mga bakakon magisila. Viti omnes quid vinum. Nagtuwa ako nga buhion pa ako aron pagsaksi sa si Ginoo. Viti omnes quid vinum. Salig sa Ginoo, tuyo ka baraka, saglamang sa Ginoo.